Oh, kaya so, uy! Allah! Kalami kurbado sa mau! Kalami kurbado to ni mo yoy! Miss! Ah. Yo! Yo, for today's video yo, ato ta manaka tag GCH yo. Kuyog ang mga South Cebu motovloggers no. Especially ni Miss Maika yo. Tol Motonex na sa loyo dito na gikan balay. Anya natay ko anito meet up dere sa plaza no. Siguro ubay ta mga tulo upat. Na sila Bumba Birds. O sa parada basta kisala mo sabay. Manaka ta dito yo. Na sa loyo si Tol Motonex no. Motonex. Shout out mo dayo. So adto ta dito yo. Miss Maika, riders kayo. Uy miss, nice sticker miss, kaya ko miss. Adto ta dito yo, time check 2:15 sa hapon naman. So adto ta dito yo, kanang atong tilawan ang kuan yo, kanang pinakasikat nga kuan dire gyud tan-awa no, ang kuan la buko Diyos nila lami kana nya nasad sila kanang kuan so ni Putumaya, pinaka the best nga Putumaya dires kuan Guadalupe Karkar no. So ato-atoon nyo atong tilawan ang ilang lamian nga kuan Miss Maika riders kanang kuan na bayhan na Tol Motonex na lumba na silang duharon. Iyoy no. Ya ato ta kuan yo TCH yo nya sa naman alas 2 na magabian nya ta dito noon. Agay mas maani arila sa taduol mo sa kayo para kuan base next Sunday o kung say kuan okay kayo. Let's go. Inita ra ba oy? When they cry, oh she's a lady, let her dream. Ang uban na niyo, na-meet na nako. Ang uban wala pa no. So, ang uban nakailan ako kailan ako nila pero wala pa na ako na-meet no. Magkuan mi, magkita-kita mi dire karon. May tagubay-ubay ta oy. Para kuan ba? Linga pagsaka dito. Nana ba kay mamitikay sa dito balik ron? Kay murag ni mingaw mo na GCH, nana siguro eh. Na saka ta dire yo. Paghinay damis kayo batuon no. Basun. Saka ta. Makita taglandong. Agay sa mga landong ani dire. Sa mga landong. Dara. Ha? Dara. Yo. Shout out yo. Oh, shout out. Agay, ikaw Rosa? Ari ta kay landong. Saan yo? Dana, let's go. Dana miss. Nice sticker miss. Rider sa bagay kap. Gaya ko ha. Gaya ko kuna. So among kasabot yo gauna na dai dito sa GCH yo kaway klaro ba ni na ba sabot nga maguna. So gauna lang sad mi mo hapas kuno kuan Bumba Boards. Ari mi agi dire yo sa kuan academy. Na tura ay. Paturagas. Giyo. Ako sa kayo padagan Miss Maika kayo buka problema ni. Mudagan ang kuan. Kahina ba ni ride sa oy? Na. Gira sada mayabs. Apa no?
Ito! Okay! Let's... Oh, kana. Oh, daro. Lo, yawa. Yawa, tuntuhan na. Uy, no. Gagaan na yo. No. Kurbada na ro, no. Pa, kurbada, uy. Gi. Ratsada kudasay, mayabs. Ah. $600 ko anday ka mes ka finisher day ka na naman ka sticker oh. Gaya ko sticker mo. 2 beses na yan! Ratsada kana pagamping sa kurbada mo yabs. Miss, pagamping sa kurbada. Pagamping sa kurbada. Be careful. Be careful. Okay. Okay, una, mayabs. Yo! Lo kuyoso. Uy! Allah! Kalami kurbada sa mau! Lami kurbada to ni mo yoy! Naunsa man ka? Lami kurbada oy! Mayabs! Bulhot mayabs! Allah! Bulhot sa saril! Kaya saan yung bayan na oy? Kaya so kiat lang na. Kiat lang na. Ako rin kiat ang na yo. Wala kaya so kaya to tong kurbada oy. Garbiha to oy. Kadrera ba ka to nalapas mayabs? Hapit. Garbiha to eh. Oh, hina lang kadreyo. Biyaan ta pirmi anis rais ro misay ka. Hirat sada ko dasay. Bago pa ka nakakuha na nagod. First long ride ron nimo, short ride, long ride naman naon. Naroy daghan na nakka dito yo. Narasoy daghan nagkaroon yo. Nag-rides. Basta Domingo gani rest day. Mo na time nga ko ano nang daghan mag-rides. Sama niyo. Short rides, pahangin gamay. Snacks dito kay paduong na alas 3 sakto kayo. Sakto kay ni. Iya, lainas ligid eh. So, kung ano yun, quick kung ano ini lang review sa atong kung ano, EDV 160 yo sa tuig na niya itong pagkuhan yo, February. So, tuig na niya no, so karon nakakuhan ang dagan yo sa tuig 17. So laaga na sa kining kuan na kay 17 naman sang kuan yan dagan 17 tres kuan ibugat siya yon ibugat siya tungod naman sa siguro ligid sa siguro niya kuan agi mga kuan yun kanang
gamay problema ba. Mga video ni hinay na tungod sa siguro ni kanang sige ilis-ilis og bula-bula yo. Mao siguro ni yan ibugat siya imbes gaan ang taning driver murag kanang bugat nang kay ba. Ya kusog sa kay ni mukha og gasolina na yo. Inoon ang kuan niya gas consumption niya 38 pa. Kato sa una kuan man to unsa man to 40 plus. Paig na ni nag anniversary na niyo. First year anniversary sa kuan ADB 160. Oh, look at the view dayo. What a view. What a view. Endot kay diha. Ayan, naglugito man ko anyo kalangitan. Kung naay TC8 sa Balamban yo, naa sa kuan GC8 sa Karkar. Sikat kini dre sa una yo kay daga kay mamitik kay dre. Nawa lang mamitik kay tungod na mga kuan, mga OBR nila nga unofficial pa. Unsa pa na diha? Mga ano? Manya basulon ang mga kuan, mamitik kay. So ang kuan yo ang by the way, ang kuan dayo kanang saingan ni ay ang South Cebu motovlogger kuan na kabuok. Dres Karkar no? Dire lang sa South kuan by 5 kabuok so ubay-ubay na no. So ang uban wala pa na to mahimamat yun. Pero hopefully mga next week or kuan unsay panagtapok ana ay mga agenda nga buhaton makatapok siguro tanan no. Yan natay kuan first ride sa kuan South motovlogger no. So wala ang kuan na founder si Bomba Boards. Kung wala si Bomba Boards, walay kuan. Wala na namugna ang kuan. Kana South Cebu motovloggers no. Asa na sa tong kanahan ay gaon na. Maoray magkuyog nga gaon na. Maoray say mukuyog nga maawit. Nga mo apas naunsa ko nun eh. So yo muna niya bagong daan sa GCH no. Gipadak-an o kuan giilisan og simento na gyud no. Kato ko man to espalto man to karon dako na kayo giway dinding na sa no. Nindot ta kayo. Dagon na dire ko anay. Basig na rin mamitik ya pitik kaya. Lo mismay ko ratsada ko dasay. Ratsada kudasay. Why mamitik yo? Why mamitik yo? Wagay mamitik. Wa minga kita ni. Asa man to sila? Dara. Dara yo. Si speed moto, dara speed. Moto. Kisa pa man. Yo. Shout out yo. Naka sticker na yo? Wala mo kabuhat sticker yo. Nagpahimo na ka? Pahimo gaya ako. Bakit lagi mo ako? Sige. Imo anay mo timbang stand. Yo, gaya tag sticker mo yo be. Yo, daga kamera da yo. Udah kamera gikan sa duty mo. Yo. Do ayo. Ano magiging sticker? Usa lang be. Nako yun na. Kabit na daga na ta dire.
Oh, Ugaw kay kang motor. lagi. Yo, flyby ra sa miyo. Shout out da Miss Maika. Yo, flyby sa miyo kadiyo papitik mi do. Papitik mi dito yo. Tuyok-tuyok lang ko talab ge. Giyo, wala yo. Titi. Why pitik na yo? Pitik balik ha. Pitik balik. Ge. Pitikan tayo. Pitikan tayo. Tutututu. Yo. Nah, mamitik dito yo. Last one love, last one. Yo. Yo. Balik kau sa. Balik kau sa. Ta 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 ta. Bomba po, shout out. Unsaon ka ni Dre yo? Ngano gikab-kab ni Dre? Yo. Lah toyok tayo. Bangking yo. Ay awa niyo Dre, gibangkingan yo. Tanawa yo. Hello. Damn. Damn. Yo. Samara toyo, pilara gay koan kanang toyok no. Pilara toyok yo.